Kabalo mo mga madams ang tawag sa bracelet sa Italian kay hello mami. Mangutana sad ko mami kung unsa na ang bracelet sa Italian. Okay, okay. Ato na i-translate mga madams, no? Before ta na i-translate. Ari guys, natin mga bracelet, silver bracelet. Kani guys pang adult ni siya for men, oh. Ipakita sa nako diri guys ang akong mga bracelet nga available. Kani siya guys for men ni siya guys nga bracelet, no, 5mm, no. Ari guys, naapod tayo pang bata for kids bracelet 5mm gihapon ni siya guys, oh. Baga nya for kids ra ni siya. Nan. Sa ganahan mag-order ani guys, i-contact lang ko kani nga account guys kay tuwa ko dito nag-post na maligya og mo entertain og mga customer. Og ari guys, naapod tayo for woman, adult guys, no. Dera guys, oh. Naka-display ni siya dito guys, og affordable lang ni kay ang atong mga bracelet nga silver. Kato nga account guys, katong Kiara Kit kani guys, so Kiara Kit and Mami's bag and silver. To adig to guys, naka-display niya nga atong mga silver, original silver di siya guys ha. 925. Oh, taga San Carlos area, pick up ka guys, pick up ka mga madams, makalis ka og 10%. Kung magpa-deliver kani siya nga amount, okay ni siya if free delivery basta San Carlos area lang. Sa mga lagyo mga madams, inyo na lang ang shipping fee, no, kay barato ra man pod. Unya mga madams, katong gusto mo resell sa akong mga silver, sa akong mga items, 25% discount naghulat ninyo. Unsa pa inyong gidugay-dugay dira, no? I-contact ko ani nga account kaya kitan mami bags and silver. Kay digto ko Guys, no? Guys. Kay digto ko guys, nag-entertain og mga customer, mga resellers or kuan ka na kung mopalit ka. Din kung mo pick up taga San Carlos, kani guys nga kuan guys, kani guys o sari-sari Kerkit and Mami Sari-Sari Store diri sa Margarita Extension. Na-name Kerkit and Mami Sari-Sari Store. Kung mo pick up ka para dali nimo matutulan kung asa dapit i-pick up kung naa kay order nga silver or uban nga mga items, no. Mga resellers, no, i-PM ko ninyo kay naatay available a cash basis or 2 weeks to pay. Ang 2 weeks to pay need a register og na requirements kinahanglan gyud kay 2 weeks to pay man. Ang cash wala pero naatay limit 500 pesos up, maka-purchase ka og 500 pesos up, automatic na kay 25% discount basta cash. Unya pick up lang mga madams, no, or sa mga lagyo pwede kaayo mga madams basta kay inyoha lang ang shipping fee kay dako na kayo inyohang na less 25% discount yun. Okay mga madams, dili na tayo dugayon pa atuan ang i-transit sa Italian ang bracelet. Kabalo mo mga madams ang tawag sa bracelet sa Italian kay braccialetto. Braccialetto. Bracelet, braccialetto. Iyon ana mga madams, no? Mauto siya mga madams ang tawag sa bracelet sa Italian. Og dili na lang ko to ba video. Thank you for watching. Bye. Ciao.